dagway mo pangitaon ko. Ikaw lang, ikaw lang ang iyan sa among pagsimba. Ikaw lang, ikaw lang ang iyan sa among pagsimba. Dili matukip ang imong kaayo, diri ka namo, o Diyos. Labihan ka dako ang imong gugma, diri ka nako, Jesus. Walay sama kanimo nga mo pa sa ilo, kinabuhi ko gibago mo. Matag karon ug unya, ngalan mo ibayaw ko. Matag karon ug unya, ngalan mo pangitaon ko. Ikaw lang, ikaw lang ang angian sa among pagsimba. Ikaw lang, ikaw lang ang angian sa among pagsimba. Dili matukip ang imong kaayo, diri ka namo, o Diyos. Ilabihan ka dako ang imong gugma, diri ka nako, Jesus. Walay sama kanimo nga mo pa sa ilo, kinabuhi ko gibago mo. Sa tuang panahon karon, hilabi na sa mga Kristohanon, dili malikayan nga naagi mga debate, naay mga dili pagkasinabtanay, naay lahi-lahi nga baruganan sa ilahang pagtuo. Naay mga tao nga moingon nga ang Ginoo mo ay mag-usab sa batasan sa tao. Naay mga tao nga moingon nga dioy ang Ginoo may mousab sa kinabuhi sa tao. Tapos ang kanang batasan kay desisyon na siya sa tao kung ganahan ba siya nga magpausab sa Ginoo. So daghan kayo mo ingon tag mga gitanaw na tug mga panglantaw nila kung unsa ilahang baruganan, unsa ang ilahang gituuhan. Pero atong tanawon diri ang usa ka istorya, mga panghitabo sa unang panahon nga diin nahisulat diri sa libro sa Buhat ug atong padayonon ang ato ang ginatun-an ug nata sa Buhat kapitulo 15. Mao ni siya ang tigom didto sa Jerusalem nga di nagtapok ang mga katawhan sa Ginoo, nagkalahi-lahi man sila baruganan, and then naa sila gibarugan sa ilang kaugalingon nga mao ni siya ang sakto. Pero unsa man ilang gibuhat, unsaon man nila pagpamatuod nga sakto ni siya, unsaon nila pagpamatuod nga mao ni siya ang kamatuoran, mao ni siya ang kabubuton sa Ginoo, unsaon man nila nga makita nila nga sakto ilang gibarugan ug madipinsahan nila
unsa ilahang gibarugan nga diin mahimaya ang Ginoo. So mao ni siya ang atong pag-isgutan karon samtang maglantaw pud kita sa tag sa nato ka kinabuhi kung atong tan-awon ang ato ang ato ang tagsa ka sitwasyon nga maabot sa atong kinabuhi ngano man ay mga Kristohanon nga usa ra man taog Ginoo tapos lahi-lahi taog kaning gitawag natog mga minor kay nga mga doktrina or naikalahian sa mga gagmay kay nga mga pagtuo or gagmay kay mga gituohan or lahi-lahi nga mga baruganan mahitungod sa dress code, mahitungod sa magpatupi bata, yung ani nga mga issue. So, muna siya ang atong paghisgutan karon. Apan sa dili sa tamuad tungod sa unahan, mga isa tagtabang sa Ginoo and then atong tugutan ng balang espiritu magiistorya sa tua unsa man jud ang iyang ipaabot nga mensahe para kanato niining adlaw. So magampo sa kita. Ginoong Dios ning taknaa o Dios, salamat Ginoo sa imong nga dako nga gugma sa imong pagkamaayo sa matag usa. Salamat sa kahigayunan nga kami makatuon na pod sa imong mensahe ug tugoti Ginoo nga diin imuhang ablihan ang tagsa-tagsa na mo kahuna-huna, kakasing-kasing, nga din among madungog, among makuha, masuta, maaplikar sa among kinabuhi, matagamtaman ang imuhang presensya o imuhang mensahe, imong mensahe nga imong ipaabot sa matagosa. Nibisan ako sa gamita ako, ubos sa tanang ubos nimong alagad, gamitang ako mga ngabil sa pagsulti sa imuhang mensahe, nga din maabot sa imong mga katawhan nga naigahom diha uban kanimo o Dios sa paghimaya sa imuha. Salamat Ginoo sa maong tanan ug salamat sa imong pagkamaayo. Dalaygon ka sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen. Balikon ko kung naamoy nagasubay kita sa naamoy Biblia diha. Paliw abli diha sa libro sa Buhat, kapitulo 15. Atong tunan ang bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 35. Ang ato ang mga punto sa mensahe magsugod diri sa bersikulo 7 para ato makuha kung unsa man ang storya niini nga panghitabo atong basahon gikan sa bersikulo 1. Ang pulong sa Dios nagaingon. Bersikulo 1 kapitulo 15 sa libro sa Buhat. May pipila ka tawo nga nangabot sa Antioquia gikan sa Judea ug nanudlo sa mga kaigsuonan. Sila nagingon, dili kamo maluwas, gawas kun mo dawat kamo sa sermonyas sa pagtuli sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Ato ni siyang tanawon, mao ni siya ang balaod ni Moises or mao ni siya ang kasuguan nga tumanon nila sa daang testamento. Hilabi na nahisulat diri sa kaning gitawag na tuog 5 ka libro ni Moses. Like sa Genesis, sa Exodo, Leviticus, o Levitico, Numeros, o Deuteronomio. So ato makita diri nga din nahisulat ni siya nga mao ni siya ang pagatumanon nga din dapat ang tao matuli siya para ang tanaw mo gud ani nila murag sa ilahang sermonyas mao ni siya ang pagpakita nga kaning tulion or mahimo kang hinlo atubangan sa Ginoo nga murabag kumutuman ka sa balaod nituman ka sa sugo sa Dios ug mao ni siya ang pagtuman sa sermonyas mao'y makaluwas sa inyo ha. So ato nakita na nga din si Pablo ug si Barnabas sa kapitulo 14 atong ginahisgutan pagkaniagi nga din grabe nilang sulti sa mga mensahe ug daghan kayo ang nanuo. Ni bisan gani si Pablo gibato siya pero nagsulti gyapon siya sa mensahe sa pulong sa Ginoo tapos daghan gyapon kayong nanuo. Tapos ang kanunay nilang gidala nga diin maluwas ang tao pinaagi sa pagtuo niya diha sa Ginoo. Dili pinaagi sa pagtuman unsa ang mga pagabuhaton, dili pa ingon sa pagtuman sa sermonyas, dili sa ingon nga pagbuhat og maayo makaluwas akong kanunay ginabalik og ang mensahe sa Dios, kanunay nagpakita kanato nga diin ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo tungod kay gibuhat na tanan ni Ginoong Hesukristo bisan ngadto kamatayon ibabaw sa cross, iyang gibuhat tanan para mahimo nga libre ang kaluwasan diri kanato, dili siya lisod. Sayon ang pagdawat, sayon ang maluwas. Siguro ang moingon tag lisod nga bahin niini mao ang paglakaw nga matarong. Luwas na ka, dapat mulakaw pod ka nga barugan nimo ang kinabuhi nga luwas ka or luwas na ta. So ato makita diri nga diin
Na yung mga tao pod nga niadto sa gikan sa Antioquia, tapos gikan sa Judea nangadto sila sa Antioquia, sa lugar nga di na si Pablo ug na si Barnabas or si Bernabe na didto. Tapos kani mga tawhana nagsulti pod mahitungod sa mensahe sa Ginoo. Apan na ang nakalahi lang tungod kay ingon sila maluwas mo, tinuod man maluwas mo nga buhat gyapon sa Ginoo, pero naay plus naay pinaagi sa. Unsa man ang pinaagi sa bersikulo 1 nga ato makita dire. Nagingon sila nga dili ka mo maluwas gawas kon or pinaagi sa pagtuman or modawat kamo sa seremonyas sa pagtuli sumala sa gisugo sa balaod ni Moses. So dili igo ang imong pagtuo, dapat matuli ijud. So mao ni siya ang naandan sa mga Hudiyo nga dapat tulion sila, apan kato mga dili Hudiyo is wala sa ilaha. So atong tanawon unsa mga panghitabo. Dako kaayo ang pagsupak ni Pablo og ni Bernabe, ni Barnabas. Niining pagtulun ana busa gikauyunan nga si Pablo ug si Bernabe or si Barnabas ug ang pipila ka mga tinun-an sa Antioquia mangadto sa Jerusalem aron makikita sa mga apostoles ug sa mga kadagkuan bahin niining butanga. So naabot ang punto nga diin nagtigom na sila sa mga kadagkuan, sa mga katawhan sa Ginoo, nagtigom sila og dapat naatay dipinsahan unsa may dapat atong buhaton nini, unsa may dapat atong pagtuo jud nga atong barugan, pinaagi ra ba sa ang kaluwasan pinaagi ra ba sa pagtuo or ang kaluwasan pinaagi sa buhat or motuo ta ubanan sa pagbuhat og maayo, nay-plus ba? So bersikulo 3, busa gipagikan sila sa simbahan og sa ilang pag-agi sa Phoenicia og sa Samaria, gisugilo nila ang pagkakabig sa mga dili Hudiyo ngadto sa Dios. Kining balitaa na nakalipay pag-ayo sa mga kaigsuonan. Sa pag-abot nila sa Jerusalem, gidawat sila sa simbahan o sa mga apostoles o sa mga kadagkuan sa simbahan. Gisugilo nila ang tanang gibuhat sa Dios pinaagi kanila. Apan may mga magtotoo nga sakop sa pundok sa mga Parisiyo nga mitindog og miingon. Unsa man kay problema? Miingon sila, kinahanglan gayod nga tulion sila og patumanon sa balaod ni Moises. So ato makita dire nga diin ang kaluwasan, gusto nila ipasabot nga din, ang kaluwasan dili lang igo nga motuo ka sa Ginoo, mudawat ka sa Ginoo. Ang kaluwasan pinaagi sa mutuman pud ka sa kabubuton o mutuman ka sa balaod o nahisulat kung unsa man nahisulat sa Daang Testamento or sa balaod ni Moses. Sa atong panahon karon, mao ni siya ang context. Ang kaluwasan dili lamang pinaagi sa pagtuo nga mudawat ning Kristo, mutuo ta nga naay Dios, dawaton nato si Kristo isip Ginoo og manluwas sa atong kinabuhi. Dili na siya igo, dapat daw nga diin magbuhat pud ta og maayo. Dapat motuman ta sa tradisyon, dapat motuman ta unsa ang tradisyon, unsa ang pamalakad sa simbahan, unsa ang magbuhat ta og maayo. So mao ni siya murabag pagtuo plus tradisyon or pagtuo plus maayong buhat equals kaluwasan. So mao ni siya ang gusto nila ipasabot nga din dili lang na siya igo, dapat na adyoy makita, dapat motuman gid sila, dapat nagasubay sila, nagatuman sila sa balaod ug makaingon ta nga luwas sila. So mao na ilaha nga punto. Dapat nituo ka ni Kristo plus nagbuhat kag maayo equals maluwas ka. Mao na ang gusto nila ipasabot. Pero dili ingon ana ang mensahe sa Ginoo. Dili ingon ani ang gusto ipasabot sa pulong sa Ginoo, hilabi na sa baruganan ni Pablo o ni Bernabe. Ang gusto nila nga diin hilabi na sa mga kauban nila nga magtutudlo or katawhan sa Dios nga diin nakita nila nga diin ang kaluwasan pinaagi lamang sa pagtuo nimo diha sa Ginoo. Versikulo 6, ang mga apostoles o ang mga kadagkuan sa simbahan nagtigom aron paghusay nining butanga. Versikulo 7. Anita magsugod. So nagtigom na sila unsa kanang ginahisgutan.
Mao ni siya. Human sa taas nga lantugi, debate, mitindog si Pedro og miingon, mga igsuon, nahibalo kamo nga kaniadto gipili ako sa Dios gikan kaninyo aron magwali sa maayong balita ngadto sa mga dili Hudiyo aron makadungog sila niini og motoo. Ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa mga tao mipadayag nga gidawat usab niya ang mga dili Hudiyo pinaagi sa paghatag kanila sa Espiritu Santo sama nga gihatagan kita niya niini. Ang giingon ni Pedro nga diin gigamit pud siya sa Ginoo para sa pagsulti sa mensahe sa Dios. Ni bisan ang Dios nagpadayag pud sa iyaha nga diin ang mga dili Hudiyo or ang mga Hintil kay maluwas pud sila pinaagi sa pagtuo og ilang dawaton si Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa pagtuo tungod kay ang gipasabot ning Pedro dire ni gihatag man pud or gihatagan sila sa balaang Espiritu Santo or naa kanato ang balaang Espiritu Santo. So sa atong panahon karon, unsa may gamit sa gisulti ni Pedro? Ang gamit sa gisulti ni Pedro sa atong panahon karon, kitang tanan, ma-Chinese ka man or Pilipino ka man, bisan kinsa ka man, dili ta Hudiyo. Laktod nga pasulti, kung ang Hudiyo pasultihon, kitang tanan dili ta luwas dire sa TLCC. Tungod kay di man ta Hudiyo, apan gusto ipasabot sa mensahe ni bisan pa ni Pedro niingon siya nga din pwede nga maluwas ang mga dili Hudiyo pinaagi sa pagtuo nila sa Ginoo og tungod kay naaman ang balang Espiritu Santo nga naabot sa ilang kinabuhi. Ang balang Espiritu Santo sa Efeso 1:13 nga diin ang balang Espiritu Santo maoy mosilyo nato sa pagdawat nato ni Kristo, silyuhan kita sa balaang Espiritu Santo pasabot nga nga diin kita panag-iya na sa Dios. Kita anak na sa Dios. Juan 1:12 nga diin kung atong dawaton si Kristo ang Dios sa atong kinabuhi, manluluwa sa atong kinabuhi, gihatagan kita niyag katungod nga mahimo kitang anak sa Dios. So ato makita diri nga diin posible nga maluwas ang mga dili Hudiyo pinaagi sa pagtuo tungod kay unsa man una gipadayag kini sa Ginoo, panduha na ang balang Espiritu Santo nga maoy silyo, timaan, nga maoy maghari sa kinabuhi sa mga dili Hudiyo. So walay kalahian na sa Hudiyo o sa mga dili Hudiyo kung maghisgot kita may tungod sa kaluwasan. So ato makita dire ningon si Pedro, gipon aniya ang Dios mao niyang gingon wala siya gipalabi tali kanato og kanila sa Hudiyo o sa mga dili Hudiyo. Giputli usab niya ang ilang mga kasing-kasing kay mituo naman sila. Busa nganong sulayan man gayud ninyo ang Dios pinaagi sa pagpapasan sa mga tinun-an ug mga palasanon nga ang atong mga katigulangan ug kita mismo wala makahimo sa pagpasan. Apan nagtuo kita sa pinaagi sa grasya sa Ginoo, Ginoong Hesukristo, maluwas kita ug mauusab kana ang kahimtang nila. Balik ko na ko sa versikulo 11, iyang giingon nga diin apan nagtuo kita nga pinaagi sa grasya sa Ginoong Hesukristo, giluwas kita ug mauusab kana ang kahimtang nila. Ang nakaluwas sa tao mao ang grasya sa Dios. Ato siyang sabton ngano dili man makaluwas sa tao ang pagtuman sa balaod. Ang giingon ning Pedro ni nga mensahe yang gipunan nga din ngano hatagan man jud natog palas anon ang kani mga tao or atong hatagan sila nga moyong dapat motuman jud ka sa sermonyas, dapat motuman jud ka sa balaod ni Moises o magkaingon gid mi nga mao ni ang baruganan sa mga Hudiyo, magkaingon jud mi nga luwas na mo. Pero atong tan-awon gikan sa Old Testament walay usa lamang ka tawo, walay usa nibisan usa ka tawo, walay usa nga nakatuman sa tanan nga balaod ni Moises or sa tanan nga gisugo or sa tanang balaod. Laktod nga pagsulti, tanang Hudiyo dili pud luwas kung atong baruganan mao ang balaod, di ba? So, kung makaingon ta nga ang mga Hudiyo na luwas sila pinaagi sa pagtuman sa balaod,
Tapos kung ato siyang sabton, wala man gyud isa ka Hudiyo nga nakatuman sa tanang balaod. So pasabot niya na dili sila luwas. Mao nang niingon si Pedro ngano ato manghatagan kani mga dili Hudiyo mga palas anon nakita man gani mismo wala kabuhat niini. Kita man gani mismo wala nakatuman kita mga Hudiyo ningon siya wala man gani natuman unsa ang sugo sa Dios, unsa ang balaod, unsa ang kasuguan, unsa ang nahisulat sa balaod ni Moises, wala man ganito nakatuman tapos atong ibutang ngadto sa uban nga maluwas sila pinagi sa pagbuhat pod kung unsa atong ginabuhat. Again balikon ko, wala man ganito nakatuman. Sumao na niingon si Pedro bersikulo 11 nga din ang kaluwasan pinaagi sa grasya sa Ginoo. Hudiyo, dili Hudiyo, pwede siya maluwas pinaagi sa grasya sa Ginoo. Unsa man niya ang grasya sa Ginoo? Unsa man siya ang grasya? Ang grasya mga butang nga atong nadawat nga dili ta angayan ni ana. Ang mga Hudiyo nahatagan og grasya sa Ginoo, gipakita ang grasya sa Ginoo nga diin sila mismo bisan pag unsa ka badlungo nagtuyok-tuyok na lang ang sala sa una pa lang o kaniadto pa lang unsa ang history apan nagipakita ang grasya sa Ginoo sa ilang kinabuhi ni ultimo kita pod mga dili Hudiyo gipakita ang grasya sa Ginoo sa tua nga kung maghisgot ta mahitungod sa kaluwasan namatay si Ginoong Hesukristo apil pod ta ug mao na siya ang grasya nga gipakita sa Dios para sa tua. Pabor nga dili kita angayan. Pabor nga gihatag sa Dios sa atoa. Ngano taon ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan, ang Dios nga nagbuhat sa tao, ang Dios nga nagbuhat tanan. Wa siya nagkinahanglan og tao nga mahimo siyang kompleto. Kompleto na ang Dios. Ngano ang Dios man kinahanglan pa or ngano ang Dios namatay pa man ngadto ibabaw sa cross para sa tao nga hangtod karon nagpatuyang gihapon og buhat sa mga butang nga dili siya malipay. Di ba? Mao ni siya ato makita. Mao ni siya ang grasya sa Ginoo. So ang kaluwasan pinaagi sa grasya sa Ginoo. So ako ipaabot sa matagusa nga diin kung ganahan ka nga maluwas ka. Ato nakita sa mensahe ang kaluwasan pinaagi sa grasya sa Ginoo. Unsa man ang nakita nato sa pamaagi sa kaluwasan nga atong kanunay basa sa Biblia. Mutuog mudawat ka ni Ginoong Hesukristo ug maluwas ka. Siya ang namatay nga ibabaw sa cross. Siya ang nagpaula sa iyang dugo nga ibabaw sa cross para sa atong kasalanan. Siya ang naghatag nato kinabuhing walay katapusan. Siya mo magpapas sa tanan natong sala. Siya mo maghatag nato og kabag-uhan sa atong kinabuhi. Ug mao na siya ang kaluwasan diha lamang sa atong buhi Ginoong Hesukristo. So mao na nga if ever naa sa inyo hang tagsatag sa kaunahuna o nadungog karon nga din maluwas ang tao pinaagi sa pagbuhat og maayo, wala gina na siya nakahisgot sa Biblia. Kung mayon tag naluwas ang tao pinaagi sa pagbuhat og maayo, walay kalahian sa mga baruganan ni ining panahon na sa mga Hudiyo, niingon sila nga diin dapat magtuman ka sa sermonyas para maluwas ka, pero walay usa sa ilaha nga nagtuman sa maong sermonyas. So ato lang tan-awon. Mayon tag maluwas ang tao pinaagi sa pagbuhat og maayo. So atong timbang-timbangon, unsa kadaghan imong gibuhat nga maayo, unsa kadaghan imong gibuhat nga sayop? Daghan ba imong nabuhat nga maayo or daghan atong nabuhat nga sayo? Siyempre, makaingon kita nga moyong tag di man siya lisod nga itimbang-timbang tungod kay ikaw mismo nasayod ta, kita mismo nasayod ta unsa ang naa sa atong kasing-kasing. Moyong tag ang sala dili pwede sa langit. Ang pagunahuna lang nimo og bati ngadto sa ubang tawo kana nakasala na ka. So dili na ta pwede malangit. Nakapamakak na ba ka? Siguro kitang tanan, majority sa ato or kitang tanan jud at least for once nakapamakak ta. Like maingon nga nagkaon na ka, tapos maingon kag mana, tapos wala pa di ay. Tungod kay maulaw rang ka. Kana siya is considered nga bakak man gihapon. Asa na ka, padulong na, tapos napaka sa inyo ha. Like mga basic kayo nga pagpamakak, nga gi-take for granted sa mga Kristohanon, nga okay lang siya. Actually, di na siya okay. Like, God nga, napaka sa inyo ha. Wa pa ka ni kaon, be honest lang. Di tungod kay kailan ako nga nihagba na siya diha tapos gipangutana ngano nahagba siya ang rason di ay wa day kaon tapos giagdag kaon o agi ni kaon. So ingon ana, so ato makita diri nga diin ang kaluwasan pinaagi sa grasya sa Ginoo. And then atong padayonon bersikulo 12, naghilom ang tibok pundok samtang namati sila kang Bernabe o kang Pablo
nga nagsugilon sa tanang mga milagro ug mga katingalahan nga gibuhat sa Dios ngadto sa mga dili Hudiyo pinaagi kanila. Again, ang gihisgot ni Pablo ug ni Bernabe sa ilaha nga katong first missionary journey sa ilaha, ilang gisaysay unsa ang milagro nga gibuhat sa Dios sa kinabuhi sa mga dili Hudiyo. Nga din ang Dios nagapamuhat jud, ang Dios nagaluwas jud sa mga dili Hudiyo. And then naminaw dire kasagaran or majority sa ilaha kay mga Hudiyo. Sa pagkahuman nilag sulti, mitubag si Santiago og miingon, "Pamati kamo mga igsuon. Bag-o pa lang gisaysay ni Simon Pedro, Simon ang unang pagpakita sa Dios ay ang pagtagad ngadto sa mga dili Hudiyo pinaagi sa pagpili gikan kanila og katawhan nga magpadala sa iyang ngalan. Ang mga pulong sa mga propeta tukma gayud niini sumala sa giingon sa kasulatan. Human niini mubalik ako nag-ingon ang Ginoo. Og akong tukuron pag-usab ang napukang balay ni David. Tukuron ko kini pag-usab og lig-unon. Busa mangita sa Ginoo ang ubang katawhan. Ingon man ang tanang dili Hudiyo nga akong gitawag aron maako. Balikon ako. Busa mangita sa Ginoo ang ubang katawhan. Ingon man ang tanan dili Hudiyo. Mao ni siya ang giingon sa pulong sa Dios nga akong gitawag aron maako. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga nagpahibalo niini sukad pa gayud kaniadto. Og mipadayon si Santiago pagsulti ningon siya, busa ang akong una mao nga dili nato lisod-lisuron ang mga dili Hudiyo nga midawat sa Dios. So mao na siyang punto. Ngano lisod-lisuron madyo nato ang tao nga ang kaluwasan sayon na jud kaayo. Ang lisod kay nga bahin sa kaluwasan mao ang gibuhat ni Ginoong Jesucristo nga Dios siya, minaog siya sa kalibutan, mamatay siya para sa sala sa tao. Mao na siya ang pinakalisod nga part. And then, nahimong sayo ng kaluwasan pinaagi sa pagdawat sa gibuhat ni Ginoong Jesucristo. Nga dili lalim ang iyang giagian. Tapos ang mga tao, lisod-lisoron gid. Nidawat sila sa Ginoo tapos lisod-lisoron nga dapat adi pa mo luwas. Maluwas mo kung nagbuhat na jud mo niini. Atong padayunon. Bersikulo 20, ato hinuon silang ingon si Santiago, dili ato lisod-lisoron ang mga tao ang mga dili Hudiyo nga midawat sa Dios. Unsa iyang gingon? Ato hinuon silang sulatan nga dili sila mangaon sa hugaw nga mga pagkaon tungod kay hinalad man kini ngadto sa mga Dios o nga likayan nila ang salawayong pakighilawas o nga dili sila mukaon sa bisan unsang mananap nga gituok o sa bisan unsang dugo. Kay sukad pa kaniadto ang balaod ni Moises gibasa sulod sa mga sinagoga matag adlaw igpapahulay ug sa matag lungsod giwali ang iyang mga pulong. So kung ato makita dire ang punto ni Santiago, kung maghisgot tag kaluwasan dili siya lisod. Like ang mga dili Hudiyo ni dawat sila sa Ginoo, di na to sila lisod-lisoron. Nakadawat na sila sa Ginoo, nidawat na sila sa Ginoo. So unsa may dapat atong buhaton? Ang atong buhaton mao ni siya. Ato noon silang sultihan unsa jud ang dili dapat nilang pagabuhaton. Unsa jud ang makalikay nila nga makabuhat silang sala. Tungod kay kung nidawat sila sa Ginoo, well, that's good. Maayo na siya nga nay mga tao nga desisyon nga mo commit sa ilang kinabuhi, mo dawat sa Ginoo, mo sunod sa Ginoo, ay na sila lisod-lisura. Mao ni ang punto. Ato noon silang hatagan or ipahayag sa ilaha nga din ato silang sulatan unsa mga butang nga mao'y makalikay nila sa pagbuhat og sala, mga butang nga likay nila nga mapalayo sila sa Ginoo. So mao ni siya ang punto ni Santiago. Tungod kay hilabi na makita nato sa ato ang kahimtang karon. Nay mga tao nga ganahan makaila sa Ginoo tapos ato makita nga din kaning tawhana kay tan-aw nato murag kaning makaingon ta nga atong hunahuna ba kay murag magdagandagan or magduwa-duwa ang atong hunahuna nga basin kaning tawhana ni dawat ra sa Ginoo tungod kay nay giapas
nako or naa siya giapas nga unsa ka. Like kung naay tao nga mo dawat sa Ginoo, like malipay ta, dili tungod kay maguna-una na noon tagbati, basin nagdawat-dawat na tungod kay naa ni giapas or basin, di ba yan ang malikayan, di ba? So unsa may dapat atong isulti jud sa mga tao? Unsa ato makita sa mga mensahe nga kung naay mga tao nga nakita nato nga naa na sila sa Ginoo, ang mas nindot natong isulti sa ilaha mao ang unsaon nila nga motubo sila sa ilang pagtuo. Dili tungod kay ato silang pangitaag buslot nga kaning tawhana jud kay naag ni siya sayop. Di ba mao na siya sa sagad sa mga Kristohanon karon? Hilabi na sa mga Kristohanon nga kaning naay bingkil-bingkil tapos sayon kay nato mosulti di jud ka Kristohanon, di jud ka luwas, di ba? Mao gini siya ang ato ang dali isulti pangitaan nato buslot ang ato mga kauban sa pagtuo tungod kay lang murag kalipay nato like di ta magpadala kung unsa man ang sulsol sa maong kaaway tungod kay sama siya sa mabangis nga, di ba? Leon nga diin alam diha nagpaabot siya ng ngita og kinsa iyang tukbon. Mao nang di ta magpatukob nga diin murag masulsulan pud ta nga kita mo'y gamiton nga halos na lang bati kay paminawon halos na lang Kristohanon nga naay huna-huna ba nga dali kaayo mohukom sa uban. Mao ni pinakapait nga dali kay mohukom sa uban. Mao na nga di nato makita sa maong mensahe sa Ginoo nga diin instead nga mohukom ta sa uban, instead nga mobuhat ta og unsa man nga mga opinion, conclusion sa kinabuhi sa ubang tao, di ba mas nindot nga diin ato silang iampo, mas nindot nga ato silang sultihan unsay makapatubo sa ilang pagtuo kaysa sa atong ipamukha sa ilaha nga dako kayo lang sayop. Like usahay nga ana man na siya, like ganahan na to nga diin ngadto sa tawo nga nakabuhat og sayop, ipamukha na to nga sayop kay siya, bati kay siya, nagbuhat siya daotan, nga diin murag ipalayo na to siya sa simbahan, murag dili man siguro ingon ani ang maong mensahe sa Ginoo. Like ang gusto nato nga diin paabot sa iya nga kita simbahan, kita pamilya, usa lamang kita diha sa Ginoo, diha ni Kristo, pamilya kita. Kung ay masakitan nga lain, din masakitan pud ta. Kung na malipay siya, malipay pud ta. It should be nga ingon ani ang ato ang bation. So ato makita dire sa bersikulo 22. Unya, nagkauyon ang mga apostoles, ang mga kadagkuan ug ang tibuok simbahan sa pagpilig mga tao gikan sa ilang pundok aron ipadala ngadto sa Antioquia uban ni Pablo ug ni Bernabe. Gipili nila si Judas nga ginganlag Barsabas ug si Silas, mga tawo nga gitamod pag-ayo sa mga kaigsuonan. Ug ilang gipadala kanila kining musunod nga sulat. Ang sulat akong pagabasahon mao kini siya. Ang mga apostoles ug ang mga pangulo sa simbahan nga inyong mga igsuon nga ngumusta sa tanang mga kaigsuonan tanang kaigsuonang dili Hudiyo nga nagpuyo sa Antioquia, sa Syria ug sa Cilicia. Nakadungog kami nga may mga sakop sa atong pundok nga gikan sa Jerusalem nga nagsamok og nagpalibog kaninyo tungod sa ilang gipanulti bisan wala na mo sila sugua sa pagbuhat niini. Katong gipangsulti nga di maluwas mo pinaagi sa pagtuman sa sermonyas or pagtuman sa balaod ni Moises kato sila. Busa sa among panagtigom, nagkauyon ang tanan sa pagpilig mga tinugyanan aron ipadalangan ha kaninyo. Mukuyog sila sa atong minahal nga mga higala nga si Bernabe ug si Pablo nga naghalad sa ilang kinabuhi aron pag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo. Busa among gipadala kaninyo si Judas ug si Silas nga maoy mosaysay sa mga butang nga among gisulat kaninyo. Ang Espiritu Santo ug kami magkaoyon nga dili kamo hatagan og daghang mga palas-anon gawas sa pipila nga gikinahanglan tumanon. Ayaw pagkaon, mao ni siya, ayaw pagkaon sa mga gihalad ngadto sa mga Dios tungod kay sa ilang panahon naawsom gini sa ilaha kaning hilabi na kaning nay karne nga ibaligya sa mga merkado nga majority ihalad sa daghan mo gunig mga Dios ihalad sa mga Dios nga bisan unsa na lang ang mga Dios o mga Ginoo nga nasa ilaha, Ginoo sa harvest, Ginoo sa ani, mao na siya, Ginoo sa
tanan na lang halos unsa nga klaseng Ginoo. Mao na nga usa pod niya nga Ginoo nga diin ilang halaran sa pagkaon, gihalag sa Dios. Ug mao na nga diin dili nila ipakaon niya ang kaning mga pagkaon. Ayaw pagkaon sa dugo o sa mananap nga gituok og likayi ninyo ang salawayong pakighilawas. Kung likayan ninyo kining mga butanga, matarong ang inyong gibuhat. Pag ayo-ayo kamo. So mao to siya ang mensahe. Unya ilang gipagika ng mga tinugyanan og nangadto sa Antioquia og gitigom nila ang tanang magtotoo o gihatagan sa sulat. Sa pagkabasa sa mga tao sa sulat, nangalipay sila pag-ayo tungod sa makadasig nga mga pulong, di ba? Makadasig nga mga pulong. Si Judas o si Silas nga mga propeta mihatag og mga pakigpulong ngadto sa mga kaigsuonan. Atong lang klarohon sa bersikulo 32, si Judas o si Silas nga mga propeta, dili ni propeta nga din mananagna nga unsay mahitabo sa umaabot. Kundi propeta sila nga nagsulti kung unsa ang mensahe sa Dios. Giprophesy nila unsa ang mensahe sa Dios. So ilahang gisulti unsa ang mensahe sa Dios. So ato makita diri mga propeta mihatag og mga pakigpulong ngadto sa mga kaigsuonan og kini nakapadasig og nakapalig-on kanila. Taod-taod silang nagpabilin didto. Taod-taod silang nagpabilin didto. Og tapos niini, gipagikan sila sa mga kaigsuonan uban sa mga panghinaot sa kalinaw o namalik sila ngadto sa nagpadala kanila. Kinalasan nga bersikulo, si Pablo og si Bernabe nagpabilin og dugay-dugay sa Antioquia og didto inabagan sa uban, nagtudlo sila og nagwali sa pulong sa Ginoo. So ato makita diri ang tulo ka importante nga pagtulunan. Una, ang kaluwasan, grasya gikan sa Ginoo. So ayaw pagingon nga din maluwas ka pinaagi sa pagtuman sa tradisyon, pinaagi sa pagtuman sa unsa man ang sugo sa simbahan, unsa ang giingon sa tao. Ang kaluwasan pinaagi sa pagtuman unsa ang kabubuton sa Dios, unsa ang sugo, unsa ang mensahe sa Dios, pinaagi sa grasya sa Dios. So kung ganahan kang maluwas, imong dawaton tuuhan si Kristo isip Ginoo og manaluwas sa imong kinabuhi. Mao na siya ang kaluwasan. Panduha, mas nindot nga din atong ipakita ang paghigugma ngadto sa atong isig katawo ingon man nga gihigugma kita sa Dios. Atong ipakita sa tao nga diin kung nakaila sila, mituo sila sa Ginoo, mas malipay ta dili tungod kay if naa kay kontra didto nga diin ni dawat sa Ginoo, goal kay ka tungod kay naluwas siya. Like kung naa kay gikalagutan nga tao tapos ni simba siya o ni daig sa Ginoo, sa imong nauna murag di siya luwas, dautan kay siya na angano naman siya simbahan na siya sungay o bisan unsa na siya imong hunahuna. Like ato ipakita ang atong pagigugma nga kita usa lamang kita diha sa Ginoo. Di ba akong mention kaganina nga diin dagan sa mga tao lisod-lisoron pa nila ang pagdawat sa Ginoo tapos hatagan pa nila daghang palasunon ilaha pang di ba mas dali ta nga muhukom sa uban nga dili ingon ani di sayop ka kanang ingon na ba sayop ka sakto ko mao ni siya dapat imong buhaton. Instead nga ato ipakita sa ilaha unsaon man unsaon man nga diin sila motubo sila diha sa Ginoo dili tungod kay atoy pamukha nga diin sakto ta murag self-righteous na kayo nga kita lay matarong di ba usay magadungog ta ani nga linya kamera nga simbahan ang luwas di ba usay ingon ana tapos kamong simbahan na di mo luwas so dapat kung maluwas mo mobalhin mo sa among simbahan like murag linya sa mga Hudiyo. Pero again akong balikon diri nga din siguro mao po nilang baruganan pero akong gusto ipasabot lang nga diyan ang kaluwasan dili pinaagi simbahan, dili pinaagi tradisyon, dili pinaagi pagbuhat og maayo, di sa imong ginikanan bisan pag kanunay mo nagsimba, kuyog-kuyog ka, dili pinaagi nga diin naa ka sa simbahan tapos kanunay ka na taga Domingo, nga din maminaw ka sa wali, naa ka tanan sa Bible study, naa ka sa prayer meeting, naa ka tanan active ka sa simbahan. Tapos tanaw ni mo luwas na katungod kay kabahin ka sa simbahan. No, ang kaluwasan balikon ko pinaagi sa imong pagtuo diha sa Ginoo. So mao gina siya pagtuo diha sa Ginoo. So hinaot nga ato makita kung unsa ang dako kayo nga pagtulunan or mensahe nga ipabot sa Ginoo sa atoa. Ang pangtulo, wag mao ni siyang usang diin murag makita nato nga diin pwede sa kadaghanan kaning
Di ba mas nindot siguro nga din atong ilhon ang matag-usa. Kani matag-usa. Nga kalipay na to nga magsimba ta sa usa lamang ka Dios nga atong gialagaran. Mao ni siyang gusto na ko'y paabot sa matag-usa. Like di na maabot sa punto nga diin maabot ta nga do naaman tay moingon ta nga sama sa mga Hudiyo moingon sila nga dapat mao ni siya ang buhaton, di mo luwas tungod kay mao ni siya. Ani sulti ko ganina nga din usahay na apoy mga kauban or madungog nyo nga istorya nga din dapat mabalhin mo ani nga simbahan tungod kay kami ray luwas. Pero atong tanawon diri nga diin hinaot nga instead nga ato ipakita nga din sayop sila, mas nindot siguro nga ang atong buhaton atong ipaabot sa ilaha ang kamatuoran, dili ang sayop. Sa bisan unsa nga aspeto sa kinabuhi. Example, kung naa kay kompanya, kung nasayop imong tao, ipakita nimo nga naa kay Ginoo sa imong kinabuhi pinaagi sa pagsulti og tarong. Kay usahay man gud atay negosyo tapos boss ta. Tapos makita sa mga tao nga mura magwalay abi man ako Kristohano nang ato ang di ba? Like maka-question na noon sila. Like ipakita nato mao ni siya ipakita nato nga di naagid tay Kristo sa atong kinabuhi. Nga mahigugma kita nga ang kining tanang tao musimba sa ato ang Dios nga gialagaran. Mao ni siya sakto if ginikanan ka tapos imo ipakita sa imong anak. Dili tungod kay kanunay lang ka singhag, bunal, usahay subo kay pamalandongon na mga ginikanan kusog kay mamalika sa ilahang mga anak. Grabe. And then if usa ka maestro, usa ka magtutudlo, then isulti nga to sa imong mga estudyante, unsa man ang ibahin sa ilaha pod, i-share pod sa ilaha unsa ang mensahe sa Ginoo ngadto sa ilaha. If ikaw usa ka nagtrabaho sa bisan asa man nga trabaho, kung naa kay mga kauban sa trabaho, ipakita nga naa kay Kristo sa imong kinabuhi. Di tungod kay magtago-tago kang Kristohanon para makainom po kag apil. Di kay magtago-tago kang Kristohanon para makadawat pud ta sa baso. Di na siya pwede. Di na siya mawang sakto. Mao na gusto ipasabot nato nga di na po na siya maayo. Ipakita nga ikaw ang kahayag, ikaw ang asin. Mao na siya para ang mga tao makakita ug ang punto nato dire musimba sila, moalagad sila sa atong Dios nga gialagaran. Hinaot og ako mga pagampo kitang tanan sa TLCC na isama ni ini nga kasing-kasing. Kalipay nga magalagad sa usa lamang ka Dios. Ato ipakita ang himaya sa Dios sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Amen. Magampo kita. Ginoon Dios, inintak na salamat o Dios sa imong pagkamaayo, sa imong mensahe nga among nadungog karon. Salamat Ginoo nga imong gipaabot sa amoa nga din ikaw ang Dios nga diin nagluwas sa imong mga katawhan. Salamat o Dios nga diin ikaw ang Dios nga diin naghatag sa libre nga kalawasan. Salamat o Dios nga diin imo kaming giluwas. Salamat Ginoo nga diin imong gihatag kaluwasan ang matag-usa nga moduol sa imuha. Nagaampo ako Ginoo sa tanang mga dalunggan karon nga naminaw Ginoo nga diin ipipilaman sa ilaha nga wala pay tarong nga relasyon sa imuha. Hikapa ilang kasing-kasing kinabuhi nga diin ilang makita sa ilang kaugalingon nga kinahanglan sila Dios sa ilang kinabuhi nga ang kaluwasan pinaagi nimo. Dili pinaagi sa pagtuman sa tradisyon, dili pinaagi sa pagtuman o pagbuhat og maayo, kundi kining tanan or kaning mga binuhat nga maayo resulta ni siya o Dios tungod kay imong giusab ang kinabuhi sa tao. Ug mao na o Dios nagaampo kami nga diin ikaw o Dios padayon magahikap sa ilang kinabuhi nga diin ilagi matagamtaman ang tinuod nga kalawasan diha sa imuha. Nibisan o Dios sa tanan kaigsuonan nako Ginoo nga din nabugnaw sa pagtuo. Lord, I pray nga din ikaw o Dios magbalik pagtandog Ginoo sa tagsa-tagsa kasing-kasing nga diin mobalik ang kainiton sa pagpangalagad, sa pag-iistorya, pag-ampo, pag-iistorya sa imuha, mobalik ang kainiton sa pagsuporta sa ministry. Nagaampo usab ako o Dios sa mga kaigsuonan nako nga diin grabe kadasig sa bulhaton sa imuha. Ako o Dios nagaampo ako ikaw Ginoo padayon mag-bless sa ilaha, padayon mag-protect sa ilaha,
proteksyon ni sila Ginoo, hatagi sila maayong panlawas, ni bisan sa among mga missionary, ikaw o Dios padayon magabless pod sa ilaha. Bisan o Dios sa nagasuporta sa imong mga ministry, continue to bless them Ginoo. Ug salamat Ginoo sa imong mensahe nga among nadungog karon. Dalaygon ka o Dios sa tagsa-tagsa sa among kinabuhi. Tanan dungog himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Ikaw lang, ikaw